A blessed morning everyone, mabungahong kabuntagon kanatong tanan mag-live na usab ta mga igsoon. Pasyensya na last night and yesterday afternoon wala ta ka-live kay medyo busy igsoon, no? Kabalo naman mo nga kining ubos nga lagad ninyo, ubos nga lagad sa Ginoo. Busy gyud ko usahay. So mao na nga usay di ta ka-live. Pero yesterday naka-live tag kausa. But I pray and I hope and pray nga unta today maka-live tag katulo this morning, this afternoon and tonight. Depende ni sa ko ang panahon karon igsoon. Kay na may mga kalit-kalit, mga urgent nga mga appointment or kalit bitaw say na ako bisita or nay manawag nako, no. But anyway, thank you kayo ni Lord kay gitagaan tag higayon karong buntaga. Another morning. This is the day that the Lord has made, and we will rejoice. Igsoon. Let's celebrate the goodness of God. Laing kabuntagon nga uban sa bag-ong paglaom nga gihatag sa Ginoo. So, mamalandong usab ta sa pulong sa Ginoo nining kabuntagon igsoon. But before that, kabalo na mo ako sa ni-share. Kamo sa diha atong i-share atong live igsoon para atong mga hinigugma, atong mga friends sa Facebook makakita sad makadungog. Amen. So, let's share the Word of God and don't forget to mention your friends and loved ones here in the comment section and don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay sa datong mga higala ba. Who knows kani siya nga mensahe alang ni or naay higala ni mong ingani og situation. Amen. So, ako sa ni-share mga igsoon. Kamo sa diha. And kanunay kung nag-aampo igsoon, kabalo na mo nga naa mo sa maayong kahimtang diha kanunay, no. Puno sa pabor sa Ginoo, panalangin, unya labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo kay sayang man og naatatanan pero ang layo tas Ginoo walang gyapoy kapuslanan mga igsoon. Because at the end of the day, what matters most is our relationship with Jesus Christ. Praise God. So share sa nako igsoon. Done sharing. Okay. Shout out 184,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Then this time we have 30 viewers pa, wala pa kabantay uban, no. So kumusta? Shout out Brother Ralph. Sige jud ni siya atang igsoon. Good morning Pastor James o good morning sa tanan watching dire North Luzon, San Ildefonso, Bulacan. Shout out Galanyeda family. Ha? Okay, Galanyeda family. Shout out Galanyeda family. Okay, greetings from Brother Ralph Bitonio Galanyeda. Hallelujah, praise God. So, shout out sa tanang mga followers na to ani nga page, no? Mga subscribers na to ani nga page, shout out. And of course, na uban mag-send og stars, shout out, salamat kay mga igsoon and sa tanang mga followers nga inyong gi-invite inyong friends here in the comment here in our page nga mo follow. Thank you so much. And so wala pa rin maka-subscribe sa tong YouTube channel, ang link nasa caption ani nga live mga igsoon, no. Nani. And shout outs ta ng mga OFW diha, no. Kinsa naman po ning nagsige comment direk mahadlok og debate. Wait sa mga igsoon na kay while waiting ako asa ning ning tawanan ni tan-awon kay ato ning i-block ning saba kay igsoon. Labod sa praise God kay kuan ba.
Kadiyot sa mga igsoon kada importante. So, atong share igsoon, atong share. Sporty pa tayo igsoon. Wait sa. $38 viewers. Okay. Kasi importante mga igsoon, di pwede hindi na kumakuanan. Wait sa while waiting for the others.
Wait sa mga Exona. 42. Sige, sige. Mention your friends and loved ones. Buhat. Right. Done sharing mga Exo man ako, no? Praise God. So, kumusta rin mo Exo, no? Kumusta? Itong adlaw, I declare as always, I pray nga. Karong adlaw, Exo, dili ni matapos nga, dili mo i-bless ni Lord, no? Tanan ninyong mga plano, decision today, i-bless ni Lord, Exo, no? Paboran mo sa Ginoo. And anyway, again, shout out sa tanang mga subscribers ani nga page, mga viewers, avid listeners and avid viewers, no? Especially ang 184,000 followers of Mabungahong Kristohanon, shout out. And shout out na akong mga OFW diha nga nagtanaw, mga seafarer, mga naka-permanent residents, and then mga seaman, no? Shout out ninyo mga kaigsuonan. And shout out na ako tanang mga piniriso, mga igso, no? Tanan kabalo na mo nga naagi ni sa akong dughan, duol sa dughan, mga piniriso, mga igso, no? So shout out. And Lombia City Jail sa Cagayan, shout out akong brad, si Brad Ungas, mga brad na akong akro diha nga nasa worship team, no? Padayon ta brad, abanti ta. And then shout out na ko ang Medina Municipal Jail. Shout out na ko ang Brad sa nako nga mahinungdan nga nakasulod ko diha ang si Brad nako from Saya Skeptron in Arms, si Brad Eljan Labnaw, okay? And shout out sa Cebu City Jail, bahay ni Kuya. Shout out sa akong Brad Aris, Brad Kinit, Brad Rains, okay? Og sa manghod ni Brad Jomar nga naariya sa bahay ni Kuya. Toledo City Jail, shout out Talisay City Jail. And shout out na ko ang mga kaigsuunan nako nga nagministry diha, no, sa Cebu City Jail, ang mga brad nako diha sa from Living Water Christian Fellowship nga naa sa Kanipaan, Puok, Talisay, Cebu, nga mga gikan, mga igsoon, daghan na gikan sa prisuhan, mga banggiitang, bantugang kriminal, unya karon gibag-o sa Ginoo ang uban nga himo ng alagad sa Ginoo. Nya sila na po doon sige sulod sa prisuhan kay mao'y nagwali, no? Shout out again mga brad na ko na God first, bro, no? Kanipaan, Puok, Talisay, no? Sila Pastora Ninette, sila Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Pastor Jerry, kalimot ko sa na. Basta daghan na sila diha mga igso, no? Shout out. And shout out nako ang tanang mga lain-laing ahensya sa gobyerno. And
Shout out na anyway igsoon na daw ko katong naday ko gi-post da igsoon kay di mo undang ba. Ay, sige pang debate lagi nato sige no sige samok bitaw sa ako ang video. Unya grabe ka para nako grabe ka hambog. Para nako hambog kung tinuod ng Ginoo nakita ka karon Brad. Tinuod ng Ginoo imong galagaran. Respeto ta. Dili na kinaiya ni Kristo nga imuhang insultuhon ang ubang relihiyon, no? So akong gi-post da igsoon kay gusto ko kamoy mo reply. Kita mo na ako gi-post da, gi-screenshot nako. Eh di man siya mundang nga di daw ta mulikay daw tag debate kay mauni. No, likay debate. Debate man god mga igso, Brad. Akong nabantayan debate kuyaw adto na padung sa pagpatay. Walay ayo. Mudaog og mapildi, mudako atong ulo. Dili basihan ang debate. Sakto ka. Daghang debate nga naikabit, daghang debate nga daghang maayong debate nga naikabit. Daghang maayong debate palahubog, di maayong ehemplo sa ilang baryo, sa ilang pamilya, sa ilang lungsod, no? Dili na garantiya ang mudaog kag debate, sakto ka. Dili kinahanglan for me, dili na kinahanglan ang debate para mamatud-an nga sakto ka. Ang imong binuhatan nga makita si Kristo, good example, maayong ehemplo, mao na diha ta magkita, dili anang debate. Nabitay ganahan makigdebate to nagipangita na sa ubang mga brad nako kay nasuko na sila tog taga-asa no. Way ayo, dili kalinaw. Respetuhan na ira na sa igsoon, no? Respetuhan na kung unsay mo, imo na padayon sa ta. At the end of the day, tagsa mo ta mga tubang sa Ginoo. Sige taging og debate, wagali ka na himong panalangin sa mga salbahe, sa mga kriminal sa inyong lugar. Nga na ba usahay man gud igsoon kanang mga taong hilabtanon nga ingana bitaw makatrigger sa ubang mga brad nako dire nga mga gikas prisuhan, mga kriminal nga gibag-o. Matod pa nila ang ilahang daang pagkatao, ilang pagkakriminal, murag pukawon bitaw, taga-asa man ni sila brad adtuon tani. Ngano man tungod anang manaway ta. Kung tinuod na nga Ginoo atong gilagaran, kamao ta mo respeto, hambog ra man na. No? Mao na sa igsoon nga naa gi-post na ko na diha so gusto sad ko nga kamo lay balag reply kay di maayo siya, di maayo niya. Para nako tinuod yun na imuhang debate kay mao ko nung likay. Way ayo. So mao na mga igsoon nga ako nang gi-post da igsoon no kay kita ato I promote peace no. That is why daghang kog amigo nga mga CFD, mga pare, although ila akong uban, ila akong birahan pero wala ra. Cool ra man ta igsoon kay ana man ta no. Sige debate diha nya wa gali tay agi wa ta nahimong inspirasyon sa ubang mga tawo nga dautan nga muduol sa Ginoo. Dili na ang ba igsoon makapalangit na to. Kundi ang ato ang hingpit nga relasyon ni Kristo nga atong binuhatan nga napanalanginan ng uban. Ako bitang giprangkahan, Brad, mga matay ratang tanan ning kalibutan, nindot ng mga matay ta nga nagbilin nga ilado ta nga kamao mo respeto sa lain-lain og pagtuo. Nga na ba? No, nada dia igsoon akong gi-post dia. Makita na niyo dia samtang nagyaw-yaw ko dinaan. Kuan kay akong gi-post ang ngana na igsoon kay ngano man kita na ko nga di man dami account. Maayo na nga mutubag sa tong side ba. Kay magpakahilom ko tag maayo go bisag kay bawta. Mura po ta nag-ato siyang gitolerate. Pero ako, okay na, enough na nako. Ako ang pagtubag niya. So, kamo na po. So, again, padayon ta. So, shout out sa tanang mga piniriso da, mga brad nako nga mga nasa sulod sa selda. Mga brad, bisan na mo diha, samtang naay kinabuhi, naay gininhawa, naay paglaom sa Ginoo. So, ayaw hunahunaan ng imuhang sitwasyon diha because as long as nakamata ta, gipamata ta karong buntaga, naay rason si Lord. Pwede ta patyo na. Pwede ta di buhion, di pamathon karong buntaga. Pero nganong gipamatta tas Ginoo kay napatay misyon. Napa siya gustong ipabuhat nato. Napa siya ipakita nimo. Napa siya kuan igsuon buhaton nga solusyon sa imong giatubang nga problema, no. Nay paglaom. Amen. So, shout outs ta ng mga jail officer, mga warden diha tanan mga Philippine Army, mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Air Force, and lain-laing ahensya sa gobyerno, mga amigo na ko da. Shout out to our beloved mayor here in the municipality of Clarin, Bohol, sa among igsoon, dool sa akong dughan, Mayor Engineer Eugene Ibarra, kung mga amigo diri, abogado, mga kagawad sa lungsod, Vice Mayor na mo, Friends Kamatso, and sa mo ang hepe diri si Chief Amba sa station nga naa ako kanunay, mo share pud sa pulong sa Ginoo. Then shout out na ko ang tanang mga higala ko sa Bureau of Fire and Protection. Oh, sakto lagi BFP. Na ako yung mga classmate Dixon nga wala nagpulis during my criminology days. Wala sila nagpulis kay nagbumbiro sila. And then akong gi-shout out sad ang tanang mga kapulisan, of course, Luzon, Visayas, and Mindanao, Campos Menia, Cebu,
And ari sa sa barracks mga hepe na mo diri sa province, sila si Police Lieutenant Colonel, sila si Chief newest and Chief Batuan, tanan-tanan nga mga amigo na ko mga hepe, daghan kay mo mga igsoon, dili na ako tagsa-tagsaon pero kabalo na mo namo sa akong prayer, kabalo na mo no. And padayon tagabante barog sa kamatuoran unya kana bitawng ipataas na tong Ginoo. God first ta kanunay in everything we do, then i-bless ni Lord ang ato ang tanang plano. Amen. So nakuman sa shout out ang mga brother nako. Shout out to all of my brothers and sisters of Alpha Kaparo around the world. Luzon, Visayas, and Mindanao, different council and different chapter. Shout out sa SEA, Skeptron and Arm, mga brad na ko, brad. Di gid nato kalimtan ang atong hierarchy. God first ta, and then ang fraternity nato naras ubos. God first, the next is family, tanan-tanan, no? So that is why in everything we do, we must put God first in our decision, magampo ta. Kay sayang atong pagsinggit og long live kung si Lord dili na to iisa. The secret of life extension, taas nga kinabuhi si Lord. No, maglakaw ta nga naay pagtahod ug kahadlok sa Ginoo, lugwaya ng atong kinabuhi. Amen. So, again, mga brad, pataas na tong Ginoo. Praise God. So, anyway, our topic for this morning is about the blessings in the right place with the right people. Pwede man ka right place, pero right, nakasasaktong tawag nimo, pero sayop ang mga tao nga nakapalibot nimo. Okay? That is why akong gi-include ni nga right place with the right people. Kay naay alagad sa Ginoo sa Bible igsoon niya sulugoon nga ang gitawag niya nga naa siya sa right place. Although lisod kayo pero tungod kay right place yan, and then with the right people then naay favor, naay blessing. No? So mao na mga igsoon. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord this morning. Kay mas maayo nang invite na to siya para mas mapalawman na to ang iyang mensahe. So, shout out to Sister Katrina Tosi from New Zealand. Kaabot gyud ko. Praise God. Salamat, Pastor, sa imong pagpadayon. Himaya sa Ginoo igsoon. Okay? Og shout out sa mga asawa nga nagtan-aw karon nga pinalangga ang babae nga pinaka maanyag ang babae sa kong kinabuhi, si Cecil. Naroon sa imbahan sa igsoon. Kaya naman kusbala ito sa church. Okay? So, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit. Shout out ni Choco Snowy. Og sa mga, mga kaigsuunan na to sa Triskelion. Okay? Murag kagaya ni siya. Okay. Shout out, Brad. God bless na kasong prayer. Okay? And to one of our subscriber, Brother Lord James Talingting. Shout out, brother. Salamat sa kanunayng pagtanaw. Shout out from Jensen. See you, Jensen, this coming December. Mary Lona Baquero in Tawon. Okay, God bless. Igsoon. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much, Lord, for another great privilege that you've given to us this morning. Blessed opportunity, Lord, nga imong gitugot namo, Ginoo. Dili tanang tao karon, Ginoo. Nahigayon nga mamati sa imong pulong, nahigayon nga mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Pero kami, Ginoo, gitagaan minimog kahigayunan. Salamat kay Lord God. And before we move on, before we proceed, search our hearts this time, Lord. So siya mong kasing-kasing, mong unahuna, mong pagbati, kung naay mga butang, Ginoo, nga wa ka malipay, wa mi makabantay, pasaylo ami, Ginoo. Himo aming takus, nga mamati sa imong pulong, Lord God. Limpyuhi among panudlanan nga espirituhanon aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. And Lord God, we ask your Holy Spirit, Lord God, to guide us this time, to teach us, Lord God, para mas mapalawman namo, Ginoo. Kay kung kami ray musabot sa imong pulong, dili mi makatugad. We need heavenly wisdom. We need the Holy Spirit, Lord God. And tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon o willing musunod kanimo, kay ang panalangin nasa pagsunod, Ginoo. It's not enough to listen to your word and then ipalabay sa pikas dunggan, but Lord God, ang blessing mo abot, ang breakthrough, ang favor, ang miracles mo abot sa dihang maminaw mi sa imong pulong, and then at the same time we become doers of your word. So Lord God, tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. Panalangini ang tanang viewers, Lord God. And this time, I rebuke every spirit of destruction. Walay makabalda,
walay mga daotang elemento gahom sa kangit-ngit nga makadisturbo kanamo sa pangalan ni Jesus. Every curses that Satan had been released for us, in Jesus' name, it will turn into blessing in the mighty name of Jesus. Lord God, thank you for the victory. You alone will be glorified this time. Wala mi mag-isa og relihiyon, grupo or pundok. But we lift up only the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. Holy Spirit, this is your moment. Again, i-bless ta ng viewers karon. Bisan asang dapita ni maabot, kutob sa makakitaan ni i-bless, Lord God. Let the power of your Holy Spirit, let the power of your Holy Spirit will manifest to all of the viewers this time. Let your will be done, Lord God. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Praise God. Hallelujah. Shout out from Maleta, Davao Occidental, Sister Dibena Mariano Bangat. Hallelujah. So this time we have 72 viewers. Okay? After this, akong kwaon ng akong anak, igsoon. And shout out to Brother Elisar Ganade. Shout out, Brad Pastor from Butuan City. Long live, brother. Klaro ka ni. Basta mga inganing sinyalis, long live ni. Brad, amping. Naka sa prayer na ko. Okay? And Lee Itauk Roloma. God bless, Iksoon. Shout out sa akong papa diri sa akong tapad, Pastor. Mag-take note daw ni siya sa imong wallet. Ron. From Davao, shout out sa papa ni Brother Ariel de los Reyes. Mag-take note daw siya. Yes! Nindot kini nga mensahe, Iksoon. Regards ko sa imong papa, brother. Okay? Blessing in the right place. Ang pabor, ang panalangin sa dihang naata sa saktong lugar nga gitakda sa Ginoo. Together with the right people sa atong palibot. Nindot ni kayo. Kay daghan karon igsoon nga ingon nga natunong sila sa tawag sa Ginoo. Sakto daw ang response sila sa tawag sa Ginoo, pero wrong place sila. Mauna nga walay pabor, naglibog sila, nagstruggle sila. Nindot igsoon while motubag tas tawag sa Ginoo ta sa right place and then right people around us. Boom! Nindot kayong blessing, favor ni Lord, ana. Amen? Good morning pa, shout out. Okay. Liz, see it, shout out. Nag-message man din ako yesterday. God bless, sister or brother. God bless, God bless. Okay, nakasawang prayer, kabalo na ka. Lee, itaw, yes, Pastor. Thank you, Pastor. Okay. Praise God. So, this time we have 60 plus viewers. Okay? So, mag-start na tayo son. Anyway, kung ano naman taro, no? Sa tawag ni October, November, December. So, December pa igsoon, the other day, the other week, nag-post ko sa ticket na mo, Padabaw. But our destination is Jinsan mi. So, this coming December, more agi na po mi og Davao, pero damo agi ra lagi, Davao International Airport. Pero ang among destination gyud igsoon Jinsan. Praise God for the blessed opportunity, and naay nag-message na nako nga daghan kayong nagkaguliyang ning chat nako, naay taga Jinsan. Pastor, anak kanus among kamo. Dugay pagali. So, chill lang ta mga igsoon. Okay? So maning nadare. Okay, Brother Lord James Talingting, akong sangay ni mayong buntag, Pastor, padayon lang sa kanunay. God bless pagka-humble, mapaubsanon sa kanunay. Amen. Himaya sa Ginoo igsoon. Les SH, God bless Pas. Thank you always sa word. Himaya sa Ginoo, himaya sa Ginoo. From Binangonan, Rizal, good morning sa tanan. Janet Corsino. Let's start na igsoon. Okay, dapa. One of our subscriber, gapaabot ko always sa imong mga live. Kay diri ko gakuha og message para simbahan. Daghan yun mo igsoon. Himaya sa Ginoo, Brother Ryan Diseca Pasugiron. Himaya sa Ginoo. And shout out to Brother Restauro nga nagsige po atang na ko ni sa live. Pwede nakalaag dito sa inyo Jensen, Pastor, inig-abot ninyo. Yes. Praise God. Salamat. Thank you, brother. See you soon, Pastor, and welcome sa Jensen. Sa mangutana kung asa ko sa Jensen, either anak mi sa Buayan or somewhere in Alabel. Sa balay sa manghod sa kuang asawa igsoon. Okay? Tinaman dito. So, praise God.
Actually, even sa Davao, naasay gusto nga makigmeet na ko kay once maabot na mo dito, iya daw ihatag ang iyang usa ka kwarto para namo. Praise God, himaya sa Ginoo. Pwede ra daw sila mo sugat, pero daghan sugat, ikso nanay nagkuha na mo. Okay? Concepcion Castino Kobashi, one of our friend nga naa karon naka-permanent residence sa Japan. Pag-ari nila Bohol, ning bisita gini. Shout out sa akong mga cousin sa Pulumulok. Shout ko Tabato? Okay, Pulumulok, shout ko Tabato. Castino family daw, shout out! From Concepcion, Castino, Kabashi. Praise God! Shout out, Pastor watching from Toledo, Cebu. God bless Pastor James. From Ami Dagoy, Pantonyal. Brother Sai Casas, maayo jud ka mutubag ra baba biblikal. Kung ganahan ka mutubag, brad, na ako i-post di okay. Samo kay brad, ano ba? Likay daw tag debate, kay hadlok daw tag may bawaan nga founder na to tao. Sing ganahan ka daw mutubag, brad. So, kapoy na yung reply. Ako siyang gingnan nga, brad, kung ganahan ka na akong i-post di brad, screenshot na akong gingnan arita sa wall, brad, kay di man ka mundang. So, pero di na ako mo reply niya. Kuan siya brad kanang grabe ba? Kanang sige yun siya ingon nga mulikay mo debate kay maula gi daw na adlok may bawaan nga tao founder at kinanglan ba na founder na to daw tao. So mauna nga di man siya mundang kay sakto gid siya ko sige na lang. Ako sing ingnan brad nga. Kuan na lang ta brad respetuhan na ita kay wa man sa ko mangilabot ninyo wa ko mandaot ninyo. So kana inyong pagtuo padayon sa misa mo. Ana ra gud na kay kalinaw ba. No, di man jud siya kay gusto man jud siya diha bitay na suko gahapon. Anyway, dahil nasuko gahapon na nang nagbahas na tumingon siya nga. Unsa day mong gusto, brad? Gusto ka di na ka mukaon? Di ba? Nasuko na kay di man patuo. Igsoon kung tinuod atong Ginoo, kamo ta mo respeto. Di ta pwede mamugos nga i-force nato atong doktrina sa ubang tao. We have freedom of religion and each one of us natay panguna-kuna, dako na ta. No, mao na nga kita mismo kabalo. Mao na nga dili ta na mamugos, no? Mao na sige man, mao na akong gi-post. Kita nyo mga igsoon. Pero minaw sa tadiri aron makapokus taon niya na ninyo chat diri. Praise God. God bless. Okay. So let's start igsoon kay after this kabaw na mo natay mga obligasyon panimalay ba. Yung kuwaon na pud to ako ang may buntag sa Brad sa Casas. Oh. Kuwaon na pud to nato ato ang kung anak dito igsoon. Okay? So ang atong teksto nani dire igsoon sa actually ang atong isgutan karon igsoon paminaw mo sa nag-take note ang life ni Joseph. Joseph is the great example. Usa siya sa example igsoon sa usa ka alagad sa Ginoo nga natunong siya sa right place with the right people. And then magisgot sad taron og tao nga alagad sa Ginoo nga naa sa wrong place unya with the wrong people. Okay? Actually duha ni sila ka mga alagad sa Ginoo tong isgutan karon igsoon pero ari lang tani naka-focus ni Jose. Alagad sa Ginoo nga natunong siya sa saktong lugar nga gusto sa Ginoo and at the same time natunong sad siya sa mga saktong tao. Ana man na. Okay? So, let's start. Okay, atong pamalandungan ng pulong sa Ginoo ang event sa kinabuhi ni Joseph. Na makita sa Genesis, pamina mo take note. Tara. Genesis 39 1 to 5, okay? Genesis Kapitulo 39, versikulo 1 hangtod sa 5. Gaingon din pulong sa Ginoo igsoon. Mao ni ang iba ni Joseph. Okay? Gidala si Jose sa mga Ismailita ngadto sa Ehipto. Ug gipalit siya ni Potiphar, usa ka opisyal sa paraon ug kapitan sa mga gwardya sa palasyo. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose ug nagmauswagon siya didto. Dito siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon. Nakita ni Potiphar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo. Ug tungod niini nagmalampuson gayod si Jose sa tanan niyang gibuhat. Nganuman, Joseph is in the right place. Gikaymutan ni Potiphar si Jose ug ang iyang pag-alagad kaniya. Busa gihimo niyang piniyalan si Jose sa iyang balay ug sa tanan niyang kabtangan. Sukad ni adto, listen. Gipanalanginan sa Ginoo ang panimalay ni Potiphar tungod kang Jose. Gipanalanginan sa Ginoo ang tanan nga diha sa iyang balay ug sa iyang kaumahan. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So this time igsoon this morning ato ang balikan ang history
ang story sa usa ka alagad sa Ginoo nga matinud-anon nga ginganlag si Jose. Kabalo na ta igsoon nga si Jose igsoon sa una na priso po ni o gi-frame up siya. So atong nadungog ang story ni Joseph. Si Joseph, as we all know, si Joseph gibaligya sa iyang mga igsuon mismo, gitraidor siya. Dito siya gidala igsoon gibaligya sa mga Ismailita. And then ang mga Ismailita nagbaligya sa ni Jose ngadto sa usa ka opisyal sa paraon nga ginganlag si Potiphar. So atong nagdungog ganina igsoon kung baliko nagingon diri gidala si Genesis 39:1 ingon diri igsoon gidala si Jose sa mga Ismailita ngadto sa Ehipto ug gipalit siya ni Potiphar. So this time igsoon si Joseph nga lagad sa Ginoo. Napalit naman siya sa mga Ismailita. Ang mga Ismailita usab igsoon gidala si Jose ngadto sa Egypt and then gipalit siya or gibaligya siya ngadto ni Potiphar. Gipalit siya ni Potiphar nga si Potiphar usa ka opisyal sa paraon o kapitan sa mga gwardiya sa palasyo. Take note igsoon. This time si Joseph igsoon kung kita maguna-una si Joseph ani igsoon mura ra bitaw gipasa-pasa. Si Joseph ani igsoon luoy ang sitwasyon gi-reject siya. Kisay nag-reject una ang nag-reject ni Joseph igsoon iyang mga igsoon no. Biological brothers niya no. Igsoon mismo niya sa dugo ug unod, no? Iyang mga igsoon gi-reject siya una igsoon, gitraidor siya no, gihog siya sa tabay nga walay tubig. Unya mao to. Gi-rescue siya and then pag-rescue niya abi og rescue nga i-save siya nga luwason gi-rescue kay gibaligya na pud siya sa mga Ismailita, no? Imagine gibaligya meaning kanang gibaligya gitraidor si Jose wala ilha nga igsuon sa iyang mga igsuon sakit kay ni mga tao sa dughang ni mga dughan ni Jose ning reject niya gi-reject siya gibaligya siya pero mao ni timan igsuon bisag unsa ka ngit-ngit sa sitwasyon ni Jose bisag unsa ka luoy sa sitwasyon ni Jose ang importante igsuon si Jose natunong sa right place. Aning time gibaligya siya sa mga Ismailita kay ang Ismailita man toy nagpalit niya and then giadto siya dito sa mga sa Ehipto. Okay? Sa Egypt and then gibaligya siya ni Potiphar nga usa sa kapitan kapitan sa mga gwardiya sa palasyo, no? So si Joseph igsoon naabot sa Egypt, gibaligya siya. And then tanawa. Ang Egypt igsoon mao dayto ang right place. Ang Egypt igsoon dili day niingon nga aksidente, no? Tungod kay ang nahitabo sa kinabuhi ni Jose giset up sa Ginoo. Usay murag kita bitaw, pareha nako igsoon. Wa ko magtuo nga ning agi kog adik-adik 16 years in drug addiction na maligyag siya bo. Nakabuntis og lain-laing mga babae, no? Grabe kasalbay, barumbado, maldito, dadag armas igsoon. Basta grabe, rugby boy. Gamit og syrup, tanang mga drug addiction igsoon. No? Pero ang tanan di ay panghitabo na ikatuyon ng Ginoo. Si Joseph igsoon daghang kay nagiang kasakit pero ang tanan giset up sa Ginoo. Ang tanan igsoon gihanay dai sa Ginoo. Mao to nga si Joseph igsoon wala damha, no? Ang uban makaingon nga luuya sa kinabuhi ni Joseph, luoy kayo gidaog-daog, pero di ay si Joseph igsoon naabot sa Ehipto ug ang Ehipto mao toy right place. Amen. Right place, no? Ang Ehipto igsoon mao to ang dapit igsoon nga giintended, no? Mao toy saktong lugar di ay nga diin kana bitong saktong lugar nga gusto sa Ginoo nga si Joseph adto tong dapita kay panalanginan siya, i-promote siya, i-bless siya. Mao toy right place. Before we proceed, hisgutan nato si Abraham. Kabantay mo, most of the time, ang right place nga gusto sa Ginoo, that place igsoon is para nato kanang wa ka kibaw, para nato igsoon kanang dapita is dili ka unfamiliar ni mo tanawa ako atong kuanon si Abraham. Okay? Si Abraham igsoon giingnan sa Ginoo, Genesis 12:1. Si Joseph ug si Abraham mao-mao. Si Joseph og si Abraham igsoon gidala sa dapit nga unfamiliar sila. Sa dapit nga way kadugo, way kaliwat, wala sila'y kapadulngan. Sa dapit igsoon nga
kana bitang wala ilang mga hinigugma, wala ang ilang papa, ilang igsoon, wala sila silingan jud nila nga natawo bitaw sila nga katong namataan nila ba, no? Si Joseph igsoon og si Abraham minggawas sa ilang comfort zone, no? Tanawa, the same situation si Abraham ni Joseph. Ingon si Lord sa Genesis 12:1. Ang Ginoo mingon kang Abraham, biyai ang imong nasod ug ang imong paryente, kabantay mo, comfort zone. Nasod, paryente, imong amahan, di ba? Kung disa ka ming dako, disa ka na tao gipabiyaan. The same as Joseph. Si Joseph igsoon gidala sa Ehipto, no? Gidala sa Ehipto, grabe ang proseso, grabe sakit kayo, murag gidugmo ang kasing-kasing ni Jose, gitraidor siya sa iyang mga igsoon, gibaligya sa iyang kaugalingong igsoon, gi-reject, and then, gibaligya na pud sa lain, no? Gibaligya, gipasa-pasa, hangtod na abot siya sa right place. Joseph igsoon, ning abot sa dapit nga unfamiliar siya. Si Abraham po igsoon, giingnan sa Ginoo, biyain ng dapita diha, nga naa ka na tao, kung naa asa ang imong ginikanan, imong masilingan, igsoon, biyaan ang dapita, ug adto sa lugar nga dili nimo pamilyar, wa kay kaliwat, wa kay kadugo, nga na si Lord. Kay adtong dapita, panalanginan ko ikaw. Saan niya, panalanginan ko, ang panalangin kanimo, tungluan ko tunglo kanimo, pinagi kanimo, panalanginan ko ang tanang mga nasod. And then sa verse 4, sa panuigon nga 75, si Abraham mibiya sa Haran. Okay? So, all of God's instruction to Abraham, gisunod ni Abraham igsoon. Mingbiya si Abraham sa dapit nga naa makita unta iyang amahan, no, mga tawo nga duol siyang dughan, no, ang iyang comfort zone ning gawas siya igsoon. Kay ning adtuhin siya sa dapit nga wa siya kaila kay may sugo sa Ginoo. Apan pag-adto ni Abraham sa unfamiliar place, pero mao ang right place with the right people, gibless siya sa Ginoo, gipadato, gipauswa, gipaasinso, gipalambo si Abraham. Ngano man, because Abraham naa natunong sa right place nga intended the Lord, and at the same time right company and right people around him. The same as Joseph, no? Ang right company, right people ni Joseph, si Paraon, si Potiphar, iyang right place sa Egypt. Amen. Tanawa igsoon, once natunong ta sa right place with the right people, na ipinasahi nga blessing. Kabalo na ba ita igsoon? No? Tungod kay si Joseph natunong sa right place with the right people, nag-uban ang Ginoo niya. Tanawa igsoon, kung matunong dita sa right place with the right company or right people, tanawang nahitabo ni Joseph igsoon. Okay? Dito siya nagpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohano, nakita ni Potiphar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo, ug tungod niini nagmalampuson gayud si Jose sa tanan niyang gibuhat. In other words, mga igsoon, once naata sa right place with the right people, right company, mahimo kang blessing, no? Si Joseph igsoon nahimong panalangin ni Potiphar og sa tibuok mga tao nga nasa palasyo. Kay ngano man nag-uban ang Ginoo ni Joseph. Why? Of course, kung matunong ta sa right place nga mao'y kabubuton sa Ginoo, ubanan gyud ta sa Ginoo. Lisod po dalhon tas Ginoo anang unfamiliar place, unya biyaan ra ka, pasagdan ra ka. No, ubanan ta sa Ginoo, iyang pabor, iyang presensya, iyang milagro, iyang gahom, iyang provision. Tagbuon niya tanan atong panginahanglan igsoon. Everything, all that we need igsoon, unsa man ang atong gusto ihatag ni Lord. Kay ngano man, because we are in the right place nga may gusto sa Ginoo, and of course with the right people. Again, balik ko nako, right place ni Joseph, Ehipto. Right people ni Joseph, si Paraon, si Potiphar, ug ang tanan nga naa sa palasyo, mao to'y mga right people. Natunong siya didto, and then mao to nga tungod kay si Joseph natunong sa right place and right people, nahimo siyang blessing didto sa tanang mga tao nga nakakita niya, kay nag-uban niya ang Ginoo. Dapat sukad ni adto gipanalanginan sa Ginoo ang panimalay ni Potiphar tungod kang Jose. Kabantay mo, di ba? Kung matunong data igsoon sa right place, paminaw mo. Look at me. Kung matunong data sa right place with the right people nga gusto sa Ginoo, again, right place with the right people, mahimo tang panalangin. Kung natunong ta sa right place with the right people igsoon, kanang lugara kung asa ka, panalanginan na sa Ginoo. Kanang dapita kung asa ka nagpuyo, kanang dapita kung asa ka nagministry, panalangina na sa Ginoo. I-bless na ni Lord, paboran na sa Ginoo tungod nimo kay naa ka anang dapita nga right place with the right people.
Pirting lamindutay. So, pirting lamia. Once natunong ta sa right place, kabubuton sa Ginoo. Right place with the right people. Kay nay uban igtusoon, natunong daw sila sa tawag sa Ginoo. Ning tubag daw sila, pero wrong people around them. Kay pwede man ka natunong, maoy mong calling, pero nasayop ka og area. Sayop ka igsuon, mauna nga mag-struggle ka, walay pabor, walay blessing, naglibo ka. Pero kung natunong ta sa right place nga intended ni Lord, with the right people around us, ning surround nato, then mapariyatang Jose. Mahimo tang blessing anak nga lugar, mahimo tang blessing anak nga area, anang mga tao nga nasa tong palibot, and at the same time kanang lugar panalanginan sa Ginoo. Kanang dapita panalanginan i-bless ni Lord tungod nimo. Amen. Nganuman tungod kay right place, right people. Mao nay nakanindot. Apanabi niyo mga igsuon. Paminaw mo. Shout out nako si Brad Innocent, Lungle Brad. Asa man to dapita Brad. Okay. So, abi niyo mga igsuon. Napoy tao na ilagad sa Ginoo nga nasa wrong place. Nya tungod kay na siya sa wrong place, di malas ang gidala niya atong dapita. And I'm referring to Jonah. Okay? Tanawa. Kung baliko niya, kay atong isgutan ron kay right place with the right people. Okay? Napoy tao igsoon nga lagad sa Ginoo nga na siya sa wrong place with the wrong people. Tanawa. Jonas 1:1. Usa ka adlaw niya na ang Ginoo mingon kang Jonas nga anak ni Amitay. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninibe. Ug badlunga ang katawhan dito kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Apan inay nga madto si Jonas sa Ninibe, mipadulong hinuon siya sa Tarsis. Okay. Si Jonas igsoon gisugo sa Ginoo. Ang right place ni Jonas ug iyang right people ang Ninibe. Unsa ang right people ni Jonas katong mga katawhan nga dautan dito? Kuha, look at me. Ang right place ni Jonah, Ninibe. And the right company unta and right people ni Jonah ang katong mga daotang tao nga nasa Ninibe. Pero si Jonas wala mo adto sa Ninibe. Didto siya sa okay. Apan inay mo adto si Jonas sa Ninibe, miadto hinuon siya sa Tarsis. Si Jonas ningadto hinuon sa Tarsis instead nga sa Ninibe. In other words, ang Tarsis wrong place. Ug ang mga tao nga iyang makauban dito, wrong people. Kuha? Akong balikon igsoon. Si Jonas gitawag sa Ginoo. Si Jonas gisugo sa Ginoo. Ang right place ni Jonas dapat Ninibe. Ang right people dapat ni Jonas igsoon. Katong mga daotang tao nga naa sa Ninibe nagpuyo, katong mga salbahes. Mao to'y right people unta ni Jonas. Pero si Jonas igsoon wala mo sugot. Ming supak siya sa Ginoo, nagbuot siya. So Jonas, mas gipili niya ang wrong place. Okay? So dito hinon siya sa Tarsis. Nga dili mao ang right place. Nga mga tao nga iyang kauban, misakay man sa barko. Ang mga tao nga iyang kauban, dili pod mao ang barko mismo, sayop na nga barko. Kay dili mao nga barko padulong sa Ninibe. Ug ang mga tao nga nasa barko, tripulante igsoon, dili mao ang right people around Jonah. Kuha ninyo. That is why, tanawa. Jonah 1:4. Apan ang Ginoo nagpadala og unos kusog kini kaayo nga tungod niini na miligro nga maguba ang barko. Nalisang ang tanang tripulante ug ang tagsitagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios. Ug aron dili kayo mamiligro ang barko ilang gipangtambog sa dagat ang mga karga. Apan si Jonas nahinanok dito sa usa ka suok sa ilalom sa barko. Tanawa. Si Jonas igsoon, di ba opposite sa kang Jose? Si Jose igsoon natunong sa right place. Ang right place ni Jose, Ehipto. Ang iyang right people, si Paraon, si Putipar, o ang tanang tao nga nasa Ehipto mo, ito'y right people niya. So, ang resulta ni Jose igsoon, kay nasa sa right place with the right people, si Jose igsoon, nahimong panalangin atong dapita, og nag-uban niya ang Ginoo. Okay? And then, aside from that, tungod kay si Jose natunong sa right place and right people, ang dapit nga iyahang giadtuan, gipanalanginan sa Ginoo tungod ni Jose. Naay abundansya sa dapit nga iyang giadtuan, naay blessing, naay breakthrough tungod ni Jose.
Kay si Jose natunong sa right place with the right people. Contradict, opposite ni Jonas. Kay si Jonas igsoon wala sa right place. Ang right place ni Jonas, Ninibe. Okay? Ug ang iyang right people katong mga taong dautan sa Ninibe. Pero si Jonas mas gipili niya ang wrong place. Didto siya sa Tarsis, sayop ang barko, sayop ang mga tao nga nagpalibot niya. Ang hinungdan igsoon, ang nahitabo igsoon, nagpadala ang Ginoo og bagyo. Nagpadala ang Ginoo kusog kay nga unos igsoon. Grabe, nya ang nahitabo igsoon, nangahadlok ang tanang tao atong dapita. Nangahadlok og ang barko na miligro nga malunod. Maunan ang mga karga igsoon, gidiskarga sa mga tripulante kay aron mugaan-gaan ang barko kay kusog na kayo ang balod ang unos igsoon, mahadlok sila mga matay, wa sila kay bao nga ang tanan nga di malas nga nahitabo, ang tanang dautan nga nahitabo igsoon tungod to ni Jonas. Why? Kay si Jonas gitawag sa Ginoo, pero si Jonas naa sa wrong place. Kung naa ta sa wrong place, mga igsoon, opposite sa nahitabo ni Jose. Si Jose naa sa right place. Tungod kay si Jose na sa right place with the right people, si Jose na imong panalangin, si Jose gipanalanginan sa Ginoo ug ang dapit nga asa si Jose gibless ni Lord because of Joseph, because Joseph is in the right place with the right people. Pero si Jonas is in the wrong place with the wrong people. Okay? Amen ba? So ang hitabo ni igsoon, once naata sa wrong place karon, no? Di tay bless ni Lord, no? Naata sa wrong place igsoon, walay pabor sa Ginoo. Nata sa wrong place karon, kita may hinungdan nga even kanang atong pamilya, even ang kanang lugar nato igsoon, even kanang atong ministry murag di malas-malason, walay breakthrough, walay blessing, walay signs, wonders and miracles because you are in the wrong place with the wrong people. Like what happened to Jonah, murag si Jonah nahimo hinoong nakaingon nga nahimong tinunglo ang mga tao atong dapita, ang dapit, ang lugar nga imong gianhaan igsoon. No? Ang sitwasyon kung naa ka karon, kung wrong place ka, posible nga tungod nimo murag madamay, no? No, naay negatibo nga may tabo anang dapit kung asa ka karon igsoon. Why? Kung wrong place na siya. Walay kadagaya. Murag di malas ang naa. Dangan ba murag naay dangan anang dapita igsoon. Why? Because you are in the wrong place. Gitawag ka sa Ginoo, nga ka sa wrong place. So nga sa ka nga dapit karon, di ka mahimong blessing. And then ang dapit nga naa nimo karon posible nga makasinati og consequence madamay tungod nimo. Maunay may tabo when we are in the wrong place with the wrong company, with the wrong people. Like what happened to Jonah igsoon. Amen. Pero kung naata sa right place, sama ni Joseph igsoon. Right place ni Joseph, Egypt. And ang iyang right people is Paraon, Potiphar, and all of the Egyptian. Mao to'y right people ni Joseph. That is why si Joseph gibless ni Lord and everything gibuhat ni Joseph gipaboran sa Ginoo. And aside from that, ang dapit kung asa si Jose gipanalanginan sa Ginoo, gipaboran sa Ginoo, naay kadagaya, naay breakthrough. Why? Kay mao man to ang saktong lugar para ni Jose og saktong mga tawo nga nagpalibot niya. Apan si Jonah igsoon, sayop pa nga lugar, sayop ang mga tao, mauto nga naay dili maayo nga nahitabo, naay consequence igsoon, naay tunglo. Because God called you and you are in the wrong place. Kaya ang right place ni Jonas, Ninibe. Unya ang iyang right people katong mga daotang tao, pero minglikay siya kay siguro nakadlok siya. Di na ko ni makaya. Di ko gusto magpagamit ni mo, Lord. Lord, gusto ko ari Lord kay komportable ko. Di ko nang Ninibe, wa ko'y kaduulan di og nay mga way nako. Way mo back up na ko Ginoo kung nay mo lutos nako. Di ba? Usay nga nata magpakasayon ta. Si Jonas igsoon wala siya moadto sa Ninibe kay hadlok siya. Kay bawo na siya daan sa background nga dautan tong mga tao nang dapita, hilabayhan ka dautan. Mauna nga si Jonas igsoon ning adto siya sa wrong place, Tarsis. Wrong people around them. Mauna nga naay consequence, naay unos, naay bagyo, naay dili maayong nahitabo ug ang dapit din na si Jonas gidimalas murag naay dangan. Naay tunglo tungod ni Jonas. Why? Because Jonah is in the wrong place. Si Jonah ning supak sa tawag sa Ginoo. Si Jonah ning likay sa tawag sa Ginoo. Amen. Pero sama ni Abraham. Si Abraham igsoon ning biya sa ihang dapit. Niadto siya sa right place. Kung asa ang instruction ni Lord. Even though that place is
unfamiliar to Abraham igsoon, wala dito iyang kadugo, wala dito iyang kaliwat, but still si Abraham mingadto gid atong dapita igsoon sa dapit nga ang iyang saligan ra ang Ginoo. And then Abraham gibless ni Lord. Amen. Si Abraham gipasinso sa Ginoo, gipaangat, gipalambo ngano man, because Abraham is in the right place with the right people. Ang wrong place ni Abraham atong tayma igsoon, ang dapit nga disa siya na tao, and yung wrong people katong yang amahan, yang mga kaliwat kadugo. No mo toy wrong people, and then wrong place. Mao na nga unsa may instruction ni Lord ni Abraham, padtuon siya atong dapita, mingadto siya. Mas gipili ni Abraham igsoon ang right place with the right people. That is why si Abraham gibless og maayo sa Ginoo. Si Abraham gipromote ni Lord. Ang tinguha ni Abraham nga katong anak igsoon, nga sa iyang asawa nga si Sarah, gihatag ni Lord si Isaac. Why? Because Abraham is in the right place, nga may gusto sa Ginoo with the right people. The same as Joseph. Usahay, siguro kung kita magunahuna, dili jud siya right place ang Egypt para ni Joseph. Why? Kay grabe ang yang nasinati, no? Grabe gitraidor, gibaligya nya, another gibaligya na pod. Pero not knowing nga ang tanan gi-set up ni Lord. No? Mao ni tinuod igsoon timan, sometimes atong kinabuhi, usay dili ta kadawat sa right place, dili ta katawag nga kadawat nga mao gini akong calling, challenging kay itong tawag ba. Pero mao din ang right place, no? Murag di ta katulod ako bagini, pare na ako. Nagtuo ba kong maingani ko? Nagtuo ba kong ingani ko igsoon nga baga kay kog naong matubang og kamera? Nagtuo ba ko igsoon nga how nga pila ka libo ang maminaw nako igsoon nga magwali ko in public, daghang kay libo-libo ang maminaw. Daghan kay igsoon kuhaon ko bisag asa nahimo ko rong motivational speaker diri sa katuang lugar igsoon diri sa Bohol. Wa ko magtuon igsoon. Lord, di ko kamao mo storya. Siguro ingon sila bright ko sa eskwelahan to lahi ning Biblia. Pero sa diyang ning tubag ko tawag sa Ginoo igsoon, gitagaan kog chance niya nga mabag-o from drug addiction to Christ addiction right now. Right now and then itabangan ko sa Ginoo din mao ni akong right place. Tungod kay mao ni among right place igsoon, right people around me, and then gi-bless me ni Lord. Sagwa mi trabaho, nabuhi mi, nakatukod mi balay, nakatukod tag simbahan, ngano man na right place. Once nata sa right place with the right people, i-bless ta ni Lord. All the desires of our heart i-grant ni Lord. All the works of our hands i-bless ni Lord. Paboran sa Ginoo. Tanda na itong ngalakang giyahan sa Ginoo. Ano man, naamda sa right place. Once we are in the right place with the right people, din ang Ginoo mag-uban ka nato. The same as Joseph. Si Joseph natunong sa right place with the right people. So, mao na niingon diri mga igsoon, no? Sige, ingon diri. Ang Ginooapan ang Ginoo. Gibaligya si Jose sa Ismailita ngadto sa Ehipto. Tanaw ang gingon diri. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose ug nagmauswagon siya. Ngano ang Ginoo nag-uban man ni Joseph? Ang Ginoo nag-uban ni Jose igsoon tungod kay si Joseph is in the right place and is in the right people. Mao na ingan na ka-importante igsoon. Mao ni atong topic karon. Why? Because gusto na ko ipahibaw niyo igsoon, ipangumusta. Kumusta mo diha? This time, try to evaluate yourself. So, naabata karon sa right place? Naabata karon sa saktong lugar? Sakto nga tong tawag, calling? Kung asa gusto sa Ginoo. And aside from that, right people ba ta? Kay pwede man sakto, mao niya akong calling, kay mao niya akong hiyas, pero wrong people around you igsoon. Like what happened to, speaking of right people, arita ni Moses. Di ba si Moses igsoon ning reklamo? Kanong ako man imong pilion jud nga mo lead sa mga Israelita, sa mga katawhan nimo nga mugawas sa Ehipto. Di ko kamao yungit ko. No, dili ko kamao unsa, di ko kamao mustorya. Mao to nga naggipadala sa Dios si Abraham, si Aaron ug si Miriam. So in other words, my son, once you are in the right place igsoon, mag-provide si Lord og right people. So when we say right place, na jud na right people. So mao to igsoon nga gitabangan, mao to nga sa ministry ni Moses, na si Aaron, na si Miriam, and then mao to na si Joshua. Di ba? So nga na igsoon, right place with the right people. Once matunong ka karon igsoon, look at me, sa right place with the right people nga may gusto sa Ginoo. Dili ko mutuo nga di ka i-bless ni Lord. Nagyo na breakthrough, mabungahon jud imong kinabuhi. Ang ministry nga naa ka karon mahimo jung fruitful. Why? Because you are in the right place with the right people. But if you are in the wrong place right now, bisag unsa pa ka gifted, bisag unsa ka talented, kung naa ka sa wrong place, din walay mahitabo nimo, mag-struggle ka, dili ka mabungahon, dili ka mo uswag, dili ka mo asinso. Why? Because you are in the wrong place. Posible pa nga ang kanang dapit, kung naa ka, di malaso na ng dapit, kung asa ka igsoon,
ikaw may makaingon nga murag magsilbi nga dangan, murag magsilbi nga tinunglo ng dapita, just like what happened to Jonah, because Jonah is in the wrong place. Tungod kay si Jonah nasa wrong place. Katong place nga naa si Jonah igsoon, ming samot pa gyud, no? Ang dapit nga naa si Jonah ginaay nahitabo nga dili maayo na trahedya. Why? Because it's because of Jonah. Kay si Jonah nagbuot-buot siya og dapit nga iyang adtuon. Amen. Mao na igsoon, mao na diha nga siguraduhon na to igsoon. Right now, because I do believe kitang tanan gitawag tas Ginoo sa lain-lain nga paagi. Nay daghang mga tao, mga pastors alagad sa Ginoo miduol lang ko pastor. Sakto ginay right place ginani mo pastor ang social media kay nakita na ko nga effective ka pastor. Pastor gi-anoint jud ka ni Lord ana nga area. Kay kami pastor nagsundog-sundog mi, gamay ra magmo-view pastor gamay ra. Inaalagay kay mga videos pastor nga naabot og million ng views. Pila na imong videos pastor nga naabot og millions, mga maybe naa sa mga more than 5 videos na ko igso nato. Abot og mga millions plus na mga 2 to 3 million. So, ingon ang ubang mga lagit sa Ginoo, imuha gid ang linya pastor. That's your right place nga gitawag ka sa Ginoo. Nga na bitaw kung naa ka sa right place nga gusto ni Lord igsuon, then i-bless ka ni Lord, muuswag ka, mubunga ka igsuon. Pero kung ikaw ra na nagbuot-buot da igsuon or tao ray nagbuot nimo nga anak ka nang dapita, then siguradong mag-dry jud ka, mas stagnant ang ministry, walay dili mo abante, walay bunga igsuon, walay pabor sa Ginoo. And then aside from that, posible nga kanang dapita nga naa ka nya wrong place man day ka diha igsuon, na di ka mahimong panalangin anang dapita, murag nay di malas naidangan sa kinabuhi anang dapita because you are in the wrong place. And that's because of you. Pareha sa naitabo ni Jonas. Nganong naay unos? Nganong ang barko hapit malunod? Tungod ni Jonas because Jonah is in the wrong place. Ang right place ni Jonah, Nineveh. Kuha ninyo igsuon. Mao na igsuon nga akong ikadasig kaninyo kanatong tanan nining kabuntagon nga siguruha nga naga sa right place. And I want to encourage everyone who are watching this time to ask God, to pray, and to ask the Holy Spirit, Lord, am I in the wrong place? Am I in the right place with the right people? Lord, reveal it to me. Giyahi ko, Holy Spirit, tabangi ko kay sura kayo. Basin wrong place ko kay ikaw mismo magduda ka, igsoon kabalo ka. Ikaw mismo igsoon kabalo ka kung naaba ka sa wrong place after listening to this message or right place. Ikaw mismo kabalo ka igsoon, no? Mag-struggle man ka, murag na man gyud something wrong. Ano man gyud nga, how many years, di ba? Because I do believe when you are in the right place, mulambo jud ka. When you are in the right place, mo sinso, mo uswag ka. When you are in the right place, ang blessing ni Lord, ang favor, ang miracle, signs and wonders will go after you. When you are in the wrong place with the right people around you, when you are in the right place, but when you are in the wrong place, then way pabor sa Ginoo, way blessing, and aside from that, kanang dapita nga nagpuyo ka, kanang dapita kung asa ka nga ning posisyon diha nga wrong place ka, posible nga naay negatibo, naay trahedya nga may tabo anang dapita nga numan wrong place man og ikaw ang nakaingon. That just like what happened to Jonah. Diba? In the first place, tungod tong Jonah, kung wala untay trahedya may tabo ato igsoon. Wala untay trahedya nga nahitabo didto igsoon. Wala untay unos, walay balod igsoon, pero tungod kay si Jonah naaman ditong dapita. Wrong place man si Jonah. Dito siya nagidimalas sinong tong dapita. Sama ni Joseph igsoon. Joseph is in the right place. Si Joseph, while in the right place, pabilin siyang matinud-anon sa Ginoo, bisag ipasanginlan siya, bisag sakit na kayo ang naitabo sa iyang kinabuhi, but still naglakaw siya. Nagpadayon siya, ni-submit siya sa process ni Lord, bisan sakit kayo, kay gitraidor siya. Wa na siya isang piton nga mga igsoon, biological brothers niya, kay gitraidor siya, gi-reject siya. But tungod kay kabalo si Joseph nga na siya sa right place. No? Sakto ang proseso nga iyang gi-undergo igsoon. Then si Joseph nagpadayon nga matinud-anon sa Ginoo, sa right place and the right people, and because of that, na-favor, na-blessing. Si Joseph nahimong blessing atong dapita. O katong dapita nga asa si Jose, na-kadagaya, na-breakthrough, na-panalangin, tungod ni Jose. Kaya nga naman, si Jose nasa saktong lugar, saktong dapit kauban sa saktong mga tao. Now again, tanon ta mo. Nabata karon naba mo diha sa saktong lugar, saktong dapit, sa saktong nga ministry kung asa ka gitawag sa Ginoo. And naba ka sa right people.
Amen. Amen. Nabaka sa right people, igsoon. Mayo ginang naan ang duha, right place and right people. Pwede man ka right place. Okay? Pwede ka right place. Pare na ko igsoon. Gitawag ko sa Ginoo as a pastor sa Bohol. Pero ang right place na ko, Clarin. Kuha ninyo? Then sa Clarin pa jud igsoon, there are 24 barangays here in Clarin. Okay? Pero dire ko akong right place tangaran. Kuha ninyo akong punto. So mauna ay right place, yung right people. And aside from that, right people, nakakuha ning mga tao sa akong palibot. Right place and right people equals breakthrough, equals miracle, equals fruitful, mabungahon. Why? Because I am in the right place with the right people. Amen. Taghaning ingon ning offer nako, pastor, imong ministry, bagti kayo himaya sa Ginoo lang igsoon. According to them, pang syudad ka, pastor, syudad, naam ko suok. Ingon tong taga-I-Care ministry that ang mga tao ning dapita na belong sa poorest of the poor. O nang kanang uban day mga basir na to niingon nga naa daw ta sa mga nangwarta. Suway simba diri nya. Paipon di kas opiring simbahan, magkatawa ka. Usahay igsoon ang among opiring igsoon wala ka buto sa kalibo. Di ba opiring igsoon nara sa 600, 700. Kung kana mong saligan, ndugay ra mi nga matay ang among gisiligan ng Ginoo. Okay? Nganong gi-bless mami ni Lord, nganong nakatupod tagbalay nag-extension ay simbahan. Because we are and I am in the right place. Nga gi-intended ni Lord with the right people. Amen. Mao na siyang tinuod igsoon. Mao na nga atong tema karon, the blessing in the right place with the right people. Now, again, I just want to ask you, brothers and sisters in Christ, natunong bata karon sa saktong lugar asa tagitawag sa Ginoo. And then aside from that, saktong tao nga nagpalibot nato, right company, right people around us. Natunong ba ta igsoon? Mao ba na igsoon dapita gitawag ka sa Ginoo? Diha ba jud ka gitawag sa Ginoo? Mao ba ginang mga tawhana ang dapat makauban nimo? Si Joseph igsoon ang iyang makauban, si Paraon, hari. Kauban niya kato si Potiphar. Okay? Tong dakong tao ni Paraon. Okay? Right person man to, usay kadlukan, pero right person to ang Egypt, right place. Para ni Joseph. Kay dito day siya gi-bless ni Lord, gi-promote ni Lord. Mahimo siyang prime minister, mahimo siyang governor of Egypt. Si Jonas, igsoon wrong place. Tanawang nahitabong Jonas. Doy kayo, nakadamay pa siya og lain-laing pamilya. No? Dili lang to kay usa ka pamilya ang nadamay ni Jonas. Kay ang nanakay ato, pasayruan to nga barko. Lain-lain nga pamilya ng sakay to. Nadamay tungod ni Jonas. Nga naman, si Jonas naman dito. Wrong place. Imbis katong dapita unta in the first place, wala unta to'y trahedya. Pero tungod kay naaman si Jonas dito nga gitawag sa Ginoo nasa wrong place. Nakadamay pa siya may nagsilbing dangan atong dapita. Pero igsoon, believe me, based on my experience, when we are in the right place with the right people, when we are in the right place nga gusto yun ni Lord nga diha ka, ministry, specific ministry. Kung sa may tawag nimo, gitawag ba ka for daghan man mga hiyas. Daghan klase-klase nga gift, no. Nay uban gitawag og gift of gift of kanang giving. Grabe nakaingon ko mura ragwa lahi ning nakahiya sa paghatag kay ako nabantayan ng uban ako na-meet nga nang taw. Malipay nga mohatag. Pero katong mga way nga nangahiya sakit sa dughan. Si pastor ning challenge na pod og opiring nanang warta na pod kasakit ani tihi kay bitaw. Nga no, pero katong mga naay hiya sa paghatag, malipay baliwara way kwenta ang ilang paghatag. Kahiyas nila. Lain-lain daw gifts igsoon. Unsa man kang gitawag sa Ginoo? Na ba ka karon sa right place? Right people around you? Igsoon mao ni kung naa ka sa right place, right people around you, sigurado ang breakthrough, sigurado ang blessing, sigurado ang panalangin, sigurado ang milagro masinati nimo. But if you are in the wrong place, bisan unsa ka katalentado, ka gifted, unsa pa ka ka-sharp imong hiyas, pero naa ka sa wrong place with the wrong people, dili ka mo lambo, dili ka mo bunga, dili ka mo asenso. That is why this morning, I just want to encourage everyone to ask God, to ask the Holy Spirit, to reveal it to you right now. Kung ingna si Lord, God, am I in the right place or am I in the wrong place? Right people or wrong people? Lord, help me. Kay hangto dili ka matunong sa saktong lugar, saktong tao, mag-struggle ka igsoon. Mas stagnant imong ministry, dili ka mabungahon igsoon. And aside from that,
Usay, sometimes maglibog ka. But believe me, diha ko gikan, kung natunong ka, gaan kayo. Nay problema, magkatawara ka knowing nga si Lord, dili mo allow og problema. Kung walay solusyon, daan nag-una. Ingana na basta naka sa right place with the right people. Amen? Mao na igsoon. Pahinumdum na to. So again, kumusta mo da igsoon? Nabata sa saktong Lord. Yes, maybe ang uban nagtanaw nyo this time. Gifted ta. Gifted mo, talented mo. But, natunong bagid mo sa right place with the right people nga gusto ni Lord. Kay hangtod, wala mo natunong. Kung ni uswag man karon di pa na mao nga pag-uswag. Kung nilambo man karon di pa na mao. Napadyoy mas grabe nga imong masinati when you are in the right place with the right people. Amen. That is why this morning, ako mong gi-encourage igsoon nga, just ask the Lord. Because I believe the Holy Spirit will reveal that to us. Para diri ka anak, diri ka. Mao ni buhata, mao ni ayaw dia anak yes. Ayaw dia gawas diha. Naman ka diha kay comfort zone mo no, ari ka dili. Amen. Again, pangutan-on ta mo. Naba mo karon igsoon sa right place with the right people or naa mo karon sa wrong place with the wrong people or right place with the wrong people? So now is the time maybe to ask God, Lord, kung sayop man Ginoo, i-redirect ko Ginoo. Kay gusto ko makasinati sa talagsaon nimong pagpamuhat sa saktong lugar with the right people. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word. Thank you so much, Lord, for your message for us this morning about right place and right people. Salamat kay Ginoo nga imo ming gipahinumduman ani Ginoo nga unsa ka importante nga matunong mi sa saktong dapit kung asa imong gusto og saktong mga tao, right people that surround us, Lord God. Tabangi mi Lord nga dili mi magpauyon sa among gusto, among gana nga diri lang mi Ginoo, diri mi no. Tabangi mi Lord nga mogawas sa among comfort zone ug musunod nimo Ginoo. Bisan even though sometimes Ginoo magduda mi, magduduha, maglisod mi kay murag ang imong gisugo na mo lisod kayo. But Lord, tagay mig courage kaiso Ginoo nga bisan unfamiliar mi anang dapita pero that's the right place for us. Amo ginanganhaon Ginoo. Amo ginang sundo ng imong instruction with the right people, Lord God. Kay diha mi mo uswag, diha mi mo fruitful ang ministry. Ang among kinabuhing Kristohanon diha magmabungahon kung natunong mi sa saktong lugar, kauban sa saktong mga tao. Lord, tabangi mi Ginoo. I pray to all of the viewers right now kung naa may nagtan-aw karon Lord nga gifted, talented pero wala natunong sa saktong lugar Ginoo. Lord, tabangi Ginoo. Lord, i-redirect Ginoo. Giyahi sila, dalha sila Lord sa right place Ginoo. Himo ka Ginoo og mga senaryo, pangita kag paagi Ginoo nga matunong gyud sila sa saktong dapit ug saktong mga tao nga gusto nimo Lord kay diha ka Ginoo makapahimos o bless or gamit nila. Diha sila magmabugahon, Lord God. Just like what happened to Joseph, Lord God. Naa sa right place with the right people and then grabe ang promotion, Ginoo. So Lord, again, I pray to all of the viewers this time who are watching, especially sa mag-replay ani unya, Ginoo. Tabangi mi Ginoo. Tabangi sila, Lord, nga matunong jud sila sa saktong dapit, saktong nga ministry, saktong lugar, Ginoo. Saktong nga ilang trabahuan, saktong nga negosyo, right place nga intended nimo para nila together with the right people kay diha ka mo bless nilag maayo. And aside from that, diha sad sila mahimong blessing kay mag-uban man ka kanila kay na sila sa sakto natunong sila sa imong kabubuton, Lord God. Hallelujah. Thank you, Lord, for your word this morning. I pray nga kani nga mensahe may hinungdan nga we always seek your will. Dili mi magpauyon sa mong kagalingong kagustuhan kung dili kanunay mi musunod nimo. Kanunay ming musubay sa imong direction bisan say sakit kaayo basta ang importante ning sunod minimo, Lord God. Kay once naami sa imong kabubuton, saktong dalan, agianan, saktong lugar, saktong mga tao Ginoo, din diha mi i-bless nimo maayo, diha mi magmabungahon, na breakthrough, na miracles anang dapita because we are in the right place with the right people nga imong gitakda kanamo. Thank you, Lord. Salamat kay Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, Holy Spirit, for your presence. And Lord, this time, I continue to pray to all of the viewers this time. Tanan nga nagtanaw karon nga laa sa lain-laing sulok nining kalibutan, Ginoo. I-bless sila, Lord God.
Unsa man ilang mga giatubang karon, mga struggle, mga problema, Lord God, i-bless sila, Lord God. I speak solution to all of their problems right now in Jesus' name. I speak blessing, I speak breakthrough, I speak miracle, I speak inner healing and deliverance, and I speak salvation for their whole family, and I speak financial breakthrough sa tanang mga naay mga utang karon, Ginoo. I speak more opportunity nga makatrabaho. I speak peace, Lord, kalinaw sa tanan nga mga naglibog karon, nagstruggle, sa mga nasa depression. I speak peace. And I speak hope in Jesus' name. Thank you, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, panalangini ang tanang viewers karon, Ginoo. Tanang followers ani, Ginoo. Unsa man ilang giatubang karon solusyon ni, Ginoo. Unsa man ang milagro nga ilang gipangita right at this moment, grant, Lord God, in Jesus' name. Walay malilong nimo, Ginoo. Walay matago nimo. Tanan dayag ka nimo, Lord. Sigun sa ilang gusto, sigun sa ilang gikinahanglan, Lord God, i-grant ni mo, Lord God, in Jesus' name. Palihuka ang imong milagrosong kamot, Ginoo, sa ilang kahimtang karon, in Jesus' name. In Jesus' name. Lord, thank you. And right now, among ang kunon, ang kadaugan, milagro, kagawasan, kaayuhan, kaluwasan, ang kuno namo, ang panalangin, mga kahibulungang butang, gikan kanimo. Ang kuno namo ni Lord, uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ming kapiyalan, angayan kasaligan. Mao kini ang among pagampo, amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Praise God. That's all for this morning, mga igsoon. Salamat sa Ginoo. So, muna itong pamahaw sa pulong sa Ginoo. See you again later. Maybe this afternoon, basta makalugar ko. Thank you kayo, no, sa nakiguban ka nato, and ang uban wala kabantay sa tong live at mag-replay na sila. I pray and I declare that today is gonna be a fruitful day. It's a blessed day, and all the works of our hands, bless ni Lord, na favor. His goodness and mercy will always follow after us today. Ug dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. Tanan nga naay problema diha, I declare nga today tagaan mog solusyon ni Lord in Jesus' name. Tanan nga nasa lain-lain kanasuran, bantayan mo sa Ginoo in Jesus' name. While nagkaon ko, Brad Pastor, naminaw ko sa imong wali or minsay. Thank you, Brad. God bless, Brother Eliasar Ganade. God bless, brother. Jesus' name. So, again, that's all for this morning, and this time I will give back all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. Himaya og dungog sa Ginoo lamang, walay relihiyo na isa, walay tao na isa, simbahan, pundok, grupo, pastor. But the only name nga atong gi-lift up, gi-adore this time is the name of Jesus Christ alone. Amen. So anyway, thank you kayo sa mga subscribers, ani nga page, thank you subscribers, thank you sa effort, and sa mga followers, mga star senders, sa mga new followers, welcome kay mo nga page. And again, sa atong mga followers, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. And sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Ang link igsoon nasa caption ani nga live igsoon. After this, ako ning i-download nya, i-upload na ko dito. Dali ra man gud sa YouTube makitaan. So again, thank you. Igsoon, see you next time. Kalinaw ug kalipay mag-uban ka nato in Jesus name. Keep safe everyone. Ampo, amping, abante ta para sa kamayaan sa Ginoo. God bless, God bless.